Gipadiguro sa kapulisan sa Usabi City nga magpabilin sila nga wala ginapigan ni labida sa lisgutanan sa politika. Gipadayag ni Police Lieutenant Colonel Luis Ramos, hipi sa Usabi City PNP, nga makalaom ang usamis noon sa ilang serbisyo alang sa kaayuhan sa kadaghanan tungod kay ilang gisunod unsa man ang ilang mandato. Pasabot nini nga padayo nilang gihugtan ang seguridad sa dakbayad, ilabida nga nagkaduol na ang piniliay. Gisaysay usab nini nga wala sila'y politiko o grupo sa politiko nga gidapigan tungod kay ang ilang mandato mao ang pagpanalipod ni bisan kinsa pinasubay sa balaod. Nanawagan usab ang hipi sa katawhan nga kun adunay mamatikdan nga mga salaod ilabida diha sa barangay, i-report gilayon ngadto kanila tungod kay kanunay nga andam ang usamis PNP sa pagresponde. Sa isay ni Ramos, gabakita kanunay ang presensya sa kapulisan tungod usab sa gipatuman ni ini nga police visibility o pag-roving sa dakbayan. Pagdating ng halalan, mag-isip kayo na mabuti. Huwag niyong isipin kung ano ang binabayad sa inyo. Pag-isipan ninyo kung ano yung mangyayari sa 3 taon. Dapat isipin ninyo ang mga kabataan, ang mga anak ninyo para sa bagong henerasyon. Huwag kayong matakot. Nandito ang kapulisan, nandito ako, tutulong ako sa inyo. Kung anong mali na ginagawa sa barangay, i-report po ninyo sa amin. Ayaw namin na sinasabi nila na kami partisan. Hindi po totoo. Nandito kami para sa inyo na makikipagtulungan para sa kaayusan ng ating bayan. Nang hinaot si Ramos nga alang sa usamis nun, mabatunan ang hapsay ug malinaon nga piniliay. Neptali Batolinyo, Newsline Philippines, Province of Visayas Occidental, stay safe.